behalf sa Labat Road Church, Surigao, no, mga kaigsunan, we are here to greet you a happy birthday to you. So, palagpakan sa nato ang ginomay son sa community sa ni yan. O kakong hangyo si Pastor Lance mo ay mag-lead sa prayer sa naga-birthday. Yan yung nagkuhantanan sa pagtindo. O let us proclaim blessing nilang duha, no? Nag-celebrar sa ilang atawhan kahapon. Hallelujah. Pero ginadaig o ginasimba ikaw namo Diyos nini nga mataong kautuhon. Salamat, you are the sovereign God. Ikaw ang Diyos nga nasayod sa tanan. Ikaw ang Diyos nga tinugdan sa tanan. Isa pa man sa kinabuhi sa mong mga igsuon nga nag-celebrar sa ilang adlaw nga natawhan kahapon, among gina-acknowledge na ikaw maayo nga Dios. Salamat sa imo Ginoo nga pataas Lord, paglugway sa mga kinabuhi nila. Una ginaampon nako Lord si Gian Ginoo sa adlaw nga natawhan sa kinabuhi nga imong gidugang sa kinabuhi ni Gian Ginoo. Amahan nagampo ako sa bata, nagiyahan nimo siya sa iyang kinabuhi Lord God nga makalagaw siya nga makapahimuot diha kanimo ginagay. Niya sa may iyang desire siyang kasing-kasing napunta na according kini sa imong kabubuton sa Panginoon Diyos. Lord, yung mga promise nimo sa ilang mga kinabuhi Ginoo imong mga pulong nga aduna kay maayo nga plano alang kanina Ginoo. Let your plan Lord may mahitabo sa kinabuhi ni Gian Ginoo Diyos. O may munta na siya nga panalangin sa iyang pamilya, sa mga classmates, Lord, hantod nga kinabuhi Ginoong Diyos, magamit yun sa imong kahimayaan. Thank you, Lord, sa dugang nga panalangin sa bata. Isa pa mga kambrad, dyan Ginoo, nagampo ako, alam kaniya. Lord, salamat sa kinabuhi, ginamidugang sa kambrad dyan. Lord, nagatuo kami na adunay purpose ang tanan, Lord God, ngayon maghihimo sa kinabuhi, Lord, nilang duha. Amahan, salamat nga kini-kinabuhi nga imong gihatag ang bradyan, magamit ang tanang ini aron ikaw mapasilunggan rugan siya. Asa man siya moadto sa mayang trabaho, namang tana nga makita dayak siyang kinabuhi nga siya Ginoo imo na. Nga siya Ginoo, ikaw may tagiya sa iyang kinabuhi. Lord God, muasap siya Ginoo isip ko sa kapatid ni pamilya, may munta na siya nga likon Lord God siyang pagtuo kaya kanimo magampanan niya iyang buluhaton isip amahan provide siya sa mga pinaglalong siyang anak at sa iyang pamilya Ginoo. May mo siyang panalangin Lord God diha sa tanang aspekto siyang kinabuhi Lord. Makita ang tanang karakter nimo sa kinabuhi. Mutubo siya Lord diha sa kalam mo kahibalo diha kanimo o nga magakalayo ang iyang gugma diha kanimo Dios. Salamat Lord God sa paglugway nimo sa kinabuhi nilang duha. Manalangini sila according to your riches by your glory O God. Salamat ang tanan dungog himay mo lamang sa ngalan ni Jesus sa pinagluwas